Mias tangkong ay dagkaag dahon. Hi guys! Madung adlaw natong tanan. Sa karong adlaw day guys, gikan Miss Ate Vicky sa Barangay Hall. Kay na may tinda datos barangay, mga gulay kuno pero duhara. Kuandra, okrara og palidya. Agilang palidya guys, rang dagka. Kahinamdam ko sa mga tanom ni tatay sa una. Kani siya sa isa ka putos sa sinta. Murag sa 60 kilo siguro kari ba? Kay kuan mubot nga busot. Wa na ako kaabot sa okra kay na may tag-ija. Jakare, nuha mi dato sa tibiki og tangpong ila Sir Abay. Kay aga man gitudog adto ang okra man kay sa tibiki na kunin okra, mao man di okra kay gipanguan man dai nila ganina. Gagmay pa man ni, narang luuya. Oy, did you drink your vitamins? Ha? Uy, nga nuwa man. Lakaw. Mama! Lakaw na! Uno. Vitamins ba sa iyong orasan na? Dapat na magpamahaw. Welcome. Day, ang bisag silhig, day. Kay murag na, ninggara na ka. Silhig. Takag. Mulatos ko na ni. Pangita ah. May ilahang ko na laos grabe jud ang init mapagal pangabot na laos naman. Lamig ilang tangkong kay araka tambek. Aplan ko ni aplan. Aplan tangkong. Ikaw dai naginom na kasi mong vitamins. Lamig ni kay kuan kanang sinigang nga karning baboy. Kani bawon sa inganda ni. Aron puning giapil. Lamig pa ni si jag adobohon. Hindi kayo pa man may sagulda ni. Asan gisil sa rip. Ganahan magputos na si tatay ang sinigang. Ay yung baboy da kayo pa man. Stipot sa nis rip. Ganahan ko kay kuwan. Ganahan ko tangkong nanguha kay hiniloon dya lamig dahon ba dagko. Rabig init ron guys. Hinoo ko. Eh guys, huwag pa ni Odto. Diyan, nagligad-ligad. May duha ka. Uy, liksi nakita lagi mong sanggalat. Nagbali man ka liksian. Ayan na. Ayan na. Dami sala dia. Si nanay na may kuwang. Papay ka video call ni nanay. Cute lagi yung mamatay ka. Latilok. Nangunaw ba ka day? Munaw kay ka. Darinay kay igda sa darinay. Pahuway sa. Grabing inita. Para os-os mis nanay. Ha? Para os-os ta. Hinay kida nga grabe nanay. Kahan ko cream stick. Pado mis nanay. Basak kay. Ag tinanam ko ng dodo na to. Nga watermelon. Watermelon, mora na nay no. Watermelon o kubasa, namunga na ko ng watermelon, tanaw mis nanay. Agduha ka bata rin nabilin dadto og si tatay. Sabay. Di manggi.
Bugno mo ka tunay. Ay, hindi pang dulo na. Gas mo ko siya. Hindi po na. Miracle fruit. Panda ban uban. Sayang naman lang aircon ah. Guba ra. Mahal na bag aircon ra. Lain lagi sagingan na kay puti. Bo, saan sa kanya na? Ganga. Puti bitaw. Huwag siya kapajas, ha? Ha? Huwag kapajas. Ang tao. Ito na. Oh, ano pili na? Mahagi sa amin. Kapajas, guys. Dako. Bahog, sana ako lagi. Basa. Naghapon yan na rin. Oo. Tambok ng iyo basa. Bunga na lagi. Bisa ko pa mubuwak. Padungan na kay. Padungan na mubuwak. Nauring gamay di may bunga na. Be, ba? Kamu din yung Buwak? punuan. Abunga dito ay, nay. Nga, Mading naman, sakto lagi urea lagi ikon din eh. Ito na tumidaghan. Urea. Ito dapit. Wala lagi naman ko na hek punuan do. Di mo nagunahan ay. Dini ko na punuan. Di nga na. kisingon. Di. Gunahan mangkod. Di matandig ng kuan na. Abunuhin na naman na. Anda. Sige bukan tadi mo indap din. Habay uban. Nanamuwak na. Urea kasi ikon din eh. Habay sa bukan. Di abunga. Pwede man hindi ko ang Ada salingsing di do. dako na lagi di Wala mga salingsing. Ano nagdako na. Ano dito dako, nay? Hala. Nasdaken. Ang sa'yo dasdakon. Mura ko basa ba? Mudako pa kana. Disod pod. Dako. Miracle din naman ka. Wa may salingsingen. Wa lagi. Wa man, di na salingsingen. Hoy, kibulay hawa. Be, dato unahan. Hala daghan mo rin ni. Muda sa buhat dapil ba? Hinog na do. Nay. Nay. Hinog na, nay. Di lagi na kay matandig lagi nay. Di ba? Nalabong. Nga na. Ang nga na siya bubo. Kaya nga ibabaw, kubasa. Huwag is bubo. Kub Wasa. Hala, pagkibuloy. Kuya, ang lagi na kay gamay pa na, namunga na. Kana di bunga oh. Signahat. Daghan nagbunga. Kaya kan labi mga bunga na di bisa matumban. Di ah. Wala, daghan na nagbunga na. Mani bantadanin mo, baamtas kabaw. Nah, ini kang may Kabaw sila nagtanaw na ng naikuan. manis bubo. Tanam. Ako ang kano, ada sa ngay. Ah, japod.
Di ko kubasan sa naman pang anong ba. Hindi ba pang nagkuhan sa minsan. Ano yun yung kubasa po yan? Tayo na tada ni sunod. Buwan. Huwag ginisos tubig. Kubasa. Di ada ke? Buwan na. Di ada ke? Bagudlot. Ha. Wah. Oh, nalagay bungag mga lubi. Hmm? Yan siya nagkarong duhas bahay. Aliyan nagsiliksi. Kabaw. Baka. Manay basa kang tatay nga. Lugay na nga na matrabaho. Ha? Oh, nanarabay bunga. Kare, melon. Ta, inagi sumbagay na sa tong duha. Ang huli na mis nanay tan ora mis bunga. Agkaman sila nanay bunga. Ayay, latusan. Latusan, latusan. Sugsugan. Dari basak. Nay. Maglisod ka dari basak? Dalton! Ali! Ay, dagan na ba? Mas Dalton dari pagabot na mo, guys. Mas gawas. Ay, gipaningat ko, gika ko na mokbo. Namokbo bitaw ko sa buwak ko kan. Na, di ko, Jud. Di, pilaw ko. Basta di ko ganun. Dari man. Parat! Yan na oh. Kani kay noodles, mong ni. Yung sa lima. Noodles lagi. Hang naman siguro ni. Huwag ka ni. Noodles po. Pangga ko. Ang silang tulo, noodles ni nga. Basig maka... Kapi. Kape ni. Basig maka... mo... Makaroon na. Flour ni. Hmm? Mushroom. Bilaw lagi. Hindi. Uy, humot rin. Kasi mo pa ko. Orange mango. Tayo salad mo tayo sa. Ulit tayo, tilaw dari day. Kamay mo. Silaw ko dito. Kamay mo day. Yung sanay tayo sa. Hindi.
ibang mutay ka. Hmm. Mutay ka. Grape. Kani daw. Bisa ma. Kari banana. Lumot. Caramel. Ato siko-siki ha. Siyem ra sila dari. Kari ang peach. Pang isulad kita isa. Lemon. Agnipon. Banana jud. Pagkakos ko kung papatay ka. Tanawa ra. Sayang naman ka. Gatas ni Taisa. Taisa gatas ni Taisa. Ito na magkaanday. Sorry, Taisa. Hindi, alami. Mura mag-expire na Taisa. Binuo ka liya na. Kari o tilawi. Salamat guys, naghatag gani. Mara na mong vlog guys, kahapon na magdungag pa, magdigamo pa. Salamat guys, saway-sawang patano sa mga vlog. Mara na mong vlog guys. Thank you for watching. Amping mo kanunay, ug asa man mo karon. Bye guys. Taisa?